Maayong buntag, kabisayang nagmindanao, labi na sa itong mga suking tigpaminaw, dinhi sa naginusarang sibiyaanan sa mga mamumuo. O kini ang programa sa kahanginan sa Ramon Abuitis Foundation Incorporated, ang Pagtuki. O kini inyong alagad si Pagtuki, Tat Samson makikuban kaninyo sa usa ka oras nga pagpanuki sa mga issue nga may kalabutan sa kalambuan. Mga igsoon, Pebrero 15 karon 2014, o ang atong pagkahisgutan mao ang kalambuan sa kaugalingon o komunidad. Again, ang ato ang topic karong buntaga mao ang kalambuan sa kaugalingon o komunidad. Apan sa dili pa ta mo padayon mga higala, tuguti yun ako sa pagpangayaw katahuran kaninyong tanan nga mga nagsunod kanunay nining ato ang programang Pagtuki og ingon man sab nining ato ang istasyon. Kanunay nga nagpaminaw og nagkuyog no. Kada Sabado haron sa pamati ug pagpaminaw sa mga maayong mga paghilisgot hilisgutana no. Nining ato ang tulumanon mga higala. So mao na nga kaninyong tanan nga naa diha sa inyong tagsa-tagsa ka mga panimalay, tagsa-tagsa ka panginabuhian. Mayong buntag ug ako lang sang ipasingit no. Suki gyud kayo natong tigpaminaw ni. Atong gi-greet si Donato de la Peña Senior sa iyahang birthday no. Matod pa sa iyang text nga nagsunod gyud kanunay ingon sad ang taga Sitio Sindulan diha sa Tinaan Naga kaninyong tanan nga naminaw no. Nining ato ang nagsunod kanunay nining atong stasyon maayong buntag. Okay, di nato langanon mga higala ang kay lagi ang ato ang pag-iskutan karon kabahin man sa kalambuan sa kaugalingon og komunidad. Nining ato ang pag-isgot-isgot kini atong pagtuki atong tan-awon og ato ang tukion ang mga hiyas no sa usa ka organisasyon o usa ka hiyas o usa ka tawo diin nakahimo siya og kausaban ngadto sa kalambuan mga igsoon no. So mao na nga ang Pilipino noon kayo ni siya nga sa mga lain-lain nga mga positive values and traditions usa niini kanang gitawag natog bayanihan mga igsoon no. So kanang bayanihan spirit so diin man na no nagsugod niadto pang mga panahon no sama sa usa ka lugar nga buot mo relocate o mobalhin sa iyahang balay adunay mga pag-abag no o magbayanihan ang mga katawhan sud ana nga maong komunidad haron mabalhin ang usa ka balay ngadto sa lain no. So kini siya nga maong tradisyon mao gini siya atong naanda na nya na pasa-pasa na ni siya gikan sa mga nangaging panahon hangtod karon sa mga bag-ong henerasyon. So bisan pa sa mga kausaban no ang espiritu sa bayanihan nagpabilin gihapon nga aktibo kini siya nagpasabot kini siya o kuyog niini ang pagpangu kanang gitawag og leadership, initiative, volunteerism no ang pag-cooperate, ang camaraderie, unity o kanang gitawag og sense of community. Dinhi sa Cebu Pananglitan mga igsoon from its population over 4 million nguban mo pili gyud nga mga mango alang sa kausaban mga igsoon unya kining maong mga leaders are made or born ni prefer sila nga dili gyud magpadaplin kun dili mag-una gyud no haron ang tumong nila nga mao ang pag adunay mga positibo nga kausaban. So muna nga nipili sila nga ma-involve sila regardless sa mga kanang gitawag na tughagit no along the way. So karon mga igsoon atong madunggan ang mga kasinatian o mga kasaysayan no mga sugilanon sa atong labi na gyud sa atong mga batan-on nga nibarog og ni pili nga mo mango no aron mo himo og mga kausaban. So mao na nga ilatang sayran mga igsoon base silang kasinatian karon unya ato silang paminaw no unsa man di ilahang mga naagian labi na gyud no kining ato ang mga bisita karon mga scholars or mga alumni ni sila sa Young Minds Academy sa Ramon Abuitis Foundation Incorporated no Eduardo Abuitis Development Studies Center nga mao ay naghandle nining maong programa sa RAFI. Okay, so di na to langanon mga igsoon kuyugan ta sa ato ang mga bisita karon atos lang introduce no una sa tanan ang kasamtangang program officer sa RAFI Eduardo Abuitis Development Studies Center si Ma'am Jenny Lee Tan. Ma'am Jenny, mayong good morning.
Maayong good morning, Sir Tat, sa mga naminaw karon sa kahanginan sa ato ang programang pagtuki sa Ramon Aboitiz Foundation Incorporated. Maayong buntag sa tanan. Okay, so mo to si Ma'am Jenny, no? Isunod nato pagpaila no ang mga scholar or mga alumni na karon. Okay. Unahon nato sa pagpaila si Marga Momungan, no, sa YMA 6. Okay, go May ahead. buntag, sir, and may buntag sa tanan ng minaw sa kaninga radio station. Mhm. So si Marga unsa man estudyante pa ka karon, no? Estudyante pa. Okay, sa San Carlos. San Carlos unsa man graduating na? Dili, second Dili year pa. taon. Second year pa. So, dugay-dugay pa gid ay. So, mo to si Miss Marga. Sunod natong ipaila si Fernan Salingbong Kugon, no, sa YMA 6 gihapon. Yes. Maayong Fernan. buntag kaninyong tanan sa tanang naminaw dira. So, si Fernan nag-eskwela sa San Carlos. Unya, unsay imuhang gi-take up karon, Fernan? Kuan sir, Biz Ed Mat Unya, unsa na imuhang kuan karon? Saan ka second malay? year Second year. college. Sus, taas-taas paglabangon mga igso, no? Okay. Og isunod nato sa pagpaila ang kini siya, no? Bag-o lang ning ni graduate, no, sa YMA 7. Okay? So si Miss Sandra Cabuenas. Sandra, mayong buntag. Mayong buntag, Sir Tats, ug sa mga naminaw karon sa DYLA. Okay. So, mo to, no, ang ato ang mga batanon nga kuyog karon. Kuyog sad silang batanon nga program officer. Si Miss Jenny. By the way, si Miss Jenny, Miss Jen, YMA Season 1. Season 1. First season, guinea pig season sa ang pilot. ang pioneering season okay. sa Young Minds Academy. So, imagine na mo, Miss Jen, no? Ang gap, no? Ang generation gap, pero di mamailhan. Anyway, ato nang isgutan mga igso, no? Ang ilang mga kasinatian, isip mga Young Minds Academy scholars or alumni, no? So, atong tukion, ang ilang mga kasinatian, gikan pa sa season 1, karon nag season 7 na ta, no? So mini dugay-dugay na gyud ning Unya nag-launch na sad ta, Sir Tat, sa mag-launch na sad ta. kanang Young Minds Academy nag-launch na Season ta. 8 nag-launch na unya. Karon nag-call for applicants sa ta nang nawat na tawag mga aplikante, no? Kutong mga ganahan mo appeal sa Young Minds Yes. Academy, mag-announce me later, no? Kung unsaon man ninyo pag-apply ug unsa man ni ang Young Minds Academy. Kana kay daghan kayong nangutanan nako Miss Jen, no? Magtuyok mi sa lain-lain nga mga lugar. Mangutan sa unsa man ning YMA sir? Unsaon man ni pag-appeal, no? So tingali karon taud-taud ato nang hisgutan. Jud. So ayaw ninyo ibalhin ang inyong radio station kay kanilang jud inyong paminawa para makibaw mo unsaon ninyo pag-appeal sa Young Minds Academy. So mga igsoon, kung buot mong mupadagan sa inyong mga suhestyon o mga komento, baka mga pangutana o mensahe alang sa ato ang mga bisita karon og para sa atong programa, palihog tawag lang sa numerong 256-1679 o baka sa 255-5754. Again, ang atong pagtuki hotline, ang mga numero 256-1679 o baka sa 255-5754 o baka ipadala inyong mga mensahe sa atong pagtuki mobile. Ang numero 0932-848-7293. So muna siya mga igsoon ang ato ang mga numero din inyong mapadangat ang inyong mga mensahe. Unya, amo sa mong ipahinumduman nga nag-post pod mi, no? Mo pwede mi makabisita sa amo ang Facebook page og dito inyong mabasa, no, ang ato ang mga pangutana karong adlaw ug amo ning basahon, no, on air. So ang atong pangutana, can you share an experience where a community work has changed you? So mao na siya ang atong pangutana sa ato ang Facebook page ug pwede niyo ning ma-access, no, sa ato ang account, ang www.facebook.com/rafi.org.ph. Mao na ato ang Facebook account, no. So inyo nang ma-access mga igsoon niya. So good ini as Jess ngadto sa alas 11 among basahon ang inyong mensahe. Unya aduna moy kahigayunan nga inyong maangkon ang limited edition pagtuki t-shirt, no. So mo na nga ayaw niyo lang nga mga igsuon kung naa moy mga telepono, naaba moy mga cellphone diha, hala, tawag or baka text baka kay haron atong basahon dinhi on air ang inyong mga mensahe og sa akong gingon aduna moy kahigayunan nga maangkon ang pagtuki
limited edition t-shirt. Okay? So di natulunganon mga igsoon ato dayong i-shoot no. Ang ato ang mga pangutana unahon siguro na ko pangutan si Ma'am Jen. Yes, Miss Jenny. Yes, sir. Sa YMA unsa man ka importante no nga kanang magbugna ta og kausaban diha sa usa ka komunidad o baka diha sa usa ka individual para nimo. Kuan jud ni sir, ang Young Minds Academy jud no kay nag kuan jud ni siya nag-encourage sa mga youth no nga bisang mga batan-on pa ta makahimo ta og kausaban sa atong komunidad, kausaban sa ato ang kaugalingon. Magsigitag balik-balik no nga magsigig daghan kay problema sa atong society, daghan kay problema sa atong komunidad unya magsigitag reklamo, nagreklamo ta nga naayo daghan kay basura, hugaw kayo ato ang environment, tigo ka ng bisang ang atong government kay murag sige tag reklamo kay sige tag kuan sa Facebook nga hala wa jud ni klaro ana, but kung kung balikon nato ang atong kaugalingon hala part man di ta sa problema, apil man di ta sa problema unya pero ang pangutana ana apil ba sad ta sa solusyon no. So atoan ang amo nang gibalik-balik nga kita bisag mga batanon ta pwede natong i-choose, pwede natong kanang ato adyong ni i-choose kung kita ba part ba ta sa solution. So if we choose to be part of the solution, then we can try to help our community. When we do something man good para sa atong komunidad, magsige nang tag-ingon nga na ma-empower nato atong community no, murag maganahan ta mo mutabang sa uban pero hala makabalik na lang ta, makahuna-huna na lang ta kahuman na hala ako man di ay na-empower. Ako man sa di ay ang natabangan ato kay when we give more, daghan man sa di ay mo balik nako. So daghan tag makatunan, daghan tag mga natabang unya dindot pa jud ang pamati nga makatabang ta sa atong So komunidad. meaning to say Miss Jen sa YMA magsugod ta sa individual no kining ato ang mga scholars. Yes, so So it's diha nato gi-develop no Yes, ang sir. ilahang mga leadership potentials o uban pa nga mga importante nga mga hiyas or mga values sa usa ka leader. Dayon Yes, sir. pagkahuman ana kini silang mga individuals mo epekto ni sila ngadto sa mga komunidad nga diin tuwa sila og baka asa sila mo padong. Yes. Okay. Diha So, jud na sugod jud sa kaugalingon sir, dapat jud convince jud ta nga kita pwede tang makahimo bisag unsa ka gamay, pwede natay ma-contribute sa ato ang community. Now talking of contribution ato siguro suwayan na sila pangutana sa nato ni sila kung unsa na po'y na-contribute nila so far no. Yes, unahon ako ni si Fernan. Yes, Fernan. Para nimo unsa na may mga after YMA after YMA unsa may nahimo na nimo karon nga mga kausaban ngadto sa of course sa imong immediate family o baka sa, nimo o baka sa imong community. Yes. Sa komunidad kay kuan kanang among nahimo kay sa una di ba kay ako kanang mudiban ko sa government kanang motabi ko daghan kanang i-address ning problema pero karon after sa YMA kay kuan na kanang nangita og paagi nga unsaon ako pag himo pagtabang o pangitag pamaagi para makatabang sa problema sa community. So sa unam sige lang kag reklamo, sige kag demand, pero karon maguna-una na kag unsa imong matabang. Okay mo na epekto nimo sa YMA. Okay, very good. Now, let's continue Miss Jen. Now, unsa may framework no sa YMA for kanang giingon nato walo man ni siya kabuan nga programa no unsa may framework niini. Yes, kaning kuan Young Minds Academy no kay walo ka months nga programas Youth Leadership and Citizenship Development Program ni sa Ramon Aboitiz Foundation Incorporated, Eduardo Aboitiz Development Study Center. Ang tumong jud ani niya kay para maka-develop ta og mga batan-on nga mga leaders. Young leaders jud mga mahimong responsable nga lungsuranon unya accountable leaders pa jud and proactive citizens sa ato ang country. So mo giingon ni Fernan ganina nga manggilabot na siya na siya ready ni siya nga mo hatag sa iyang suggestions o recommendation aron kalambuan sa community. Dili lang sige reklamo na adyoy kanang kuan adyoy solutions para sa atong community. Unya kuan ni siya nga naani siya gihimo ni siya nga kuano na maka-build og awareness. Naani mga awareness raising sessions, so mga learning sessions
kuan sa ni sir adto sad ni sila mga komunidad. So dili lang ni sila nga murag naa sa classroom no maglingkod. Adto jud ni sila didto. Dadon gyud ni sila nga to. Dadon jud I-expose ni- gyud ni sila nga to. Yes sir, mag-immersion jud ni sila didto. Unya ikahuman ana nilag immersion kay kuan, of course this is fun no kay naaman to mga camping, daghan man tog mga kuan, mga experiential education nilang nahimo, pero ikahuman sa ilang immersion kay ikahuman nila adto sa community maghimo sila og projects, mga programs para sa community. So tudluan sila og project development sa making. Appeal na siya. Appeal na siya sa 8-month nga program. So this is really ang kuan tumong jud ani niya kay it's really to empower the youth no nga makahimo tag inaani bisang pag mga batan-on taon niya. Ang kaning kuana ang ato ang manggong framework sa YMA kay to i-enhance nato ang atong competence, mas manindot, mas maayo pa jud ta sa atong kanang mga skills, strengthen character, mas maayo pa jud ta nga tawo. Unya promote active citizenship. So bisang pa kung maayo na ta na tawo mas kanang mas maayo pa jud ta nga lungsuranon nya naa jud tay mahimo. Mao to siya akong gipag-ingon ganina sir nga naay mga session. So 8 months ni siya. Kung madawat mo sa Young Minds Academy, tawagon mo og Young Minds Academy Scholar. Pero ako lang balikon sir kay daghan kay nungutana sir manawag kay kanang Namo to ni kuan scholarship. scholarship program ba ni sa college, dili ni siya scholarship program Dili siya sa academic. Yes, kuan na extracurricular activity ni Alright. siya. So kung kuan daghan maghunahuna so sa man nimo mo undang ba ni og eskwela ang akong mga anak kay 8-month program ba ni siya no dili na inana kuan ni siya magsugod ni kung madawat mo apply pa ni sila no mo apply pa ni una. Na mga proseso. Yes, mo nani sila team requirements ug individual requirements nga dapat ihuman nya i-pass ihatag na nila dito So sa ilan nang i-comply gyud. i-comply jud na nila tanan nya mag-download ninyo ang mga application forms dito sa among website rafi.org.ph/yma-application. Pwede sad mo mutawag sa 418-7234. Akong balikon, 418-7234, local 112. Pangitaa si Jenny Tan. Ako to si Jenny Tan. Ikaw na. Onya, kanang pwede sad mo mag-email no sa jenny.tan@rafi.org.ph. So katong mga requirements, mga application, pwede to ninyo makuha sad sa Ramon Aboitiz Foundation nga building didto sa Lopez Haina Street. So ikaw man nila og apply, screen pa jud ni sila, sir. na sila. Na pa jud ni Muna yung next screening. process. Unya, kuan na four-step screening na no, dapat i-comply nila ang tanan nilang mga requirements. Unya, ikahuman nila comply kay napanay IQ exam, napanay essay and team dynamics, napanay panel interview. Unya, diha pa nila mahibaw-an kung nadawat ba sila sa Young Minds Academy. Unya, ikahuman ana kay kuan na magsugod na dayon ang mga learning sessions og April to November. Ang kuan na ani niya Sir Tats kay April o May or summer kay weekdays ang Weekdays ang sessions. Pero kung magsugod na galing ato ang school year, so June to November, Saturday, Sunday or holiday ra ang session. So kung kato mga mama no nga maghuna-huna nga halos di lang nako paapilon kay kanang kuan mga kuan niya ang eskwela dili na ang kuan ani kay Apitahan. student friendly. Yes, student friendly ni siya nga kanang na programa sa mga students no para jud ni Saturday and Sunday la ni So ato niya ni silang pangutan no ang tulo kung kumusta man ilang experience kanang eskwela nya regular class, regular class ilang tagstag sa katulungan unya nag-enroll pa gid sila sa YMA ato ni silang pangutan-on karon taud-taud. Apan Miss Jen, now talking about kanang mga changes no from the past o karon ikaw maka-relate jud ka ani kay murag season 1 nya karon season 7. Miss Jen, sa imong tan-aw unsa may mga kausaban nga imong naobserbahan from season 1 nya nag season 7 na?
Sa akong mga na kuano mga stories sa gikan sa ato mga Young Minds Academy scholars kay kuan jud ang ability to see the bigger picture nga dili lang ta magkuan jud ta sa unsay joy kuan ba makita jud nato ang katibuk-an sa unsa ang problema. Unya they are able to work better as a team kay kani manggod siya magpurma ni sila 5 ka buok membro sa usa ka team ni siya, so mas kebaw sila unsaon pag-deal sa mga different personality sa team. So, na mga team building activities. Yes, ulit na ang team mga building yan, no? activities. Unya, empowered sad sila nga bisang batanon pa sila, pwede silang muhimo og difference sa atong society. Kani sila kay tungod nga murag na train sad ni sila project development. So kay bawo sad mga innovative sad ni sila no, Pero mga Miss Jen, creative. were they able to sustain the positive value nga ilahang na-develop or nakuha within sa YMA? Yes, just recently nakastorya kog usa ka YMA scholar sa season 1 no, nya ana siya nga kanang nindot kayong effect kay kato season 1, so 7 years ago na to siya natagamtam na jud to niya unsa ang kuano ang Young Minds Academy about. So ang kuan ingon siya nga siya na manggod karon ang HR director sa Rose Group of company, and then kuan jud siya si Bonifer Nacorda ana jud siya nako nga kanang dako kayog kanang kausabang ang nahimo sa YMA sa iyaha. Unya ana siya nga murag karon nga kanang naana siya sa naana siya professional sa iyang professional life, iyaha na jud iyaha gyud gihapon gigamit ang iyahang mga nakatunan, especially sa service no, kay ana siya nga kung kuan pa to murag taphaw ra sad iyang naibawaan kung katulang iyahang course iyang yang kuno na gyud siya na Pero kuha akong sa pangutana, Miss Jen, different. ikaw, si Sunuan, majud ka, na nakaroon nag-work sa Rafi. Yes. Unsa man, imo bagyong nadala. Unsa may mga kausaban nimo, Miss Jen, since nahumani mo imuhang YMA season, then karon nag-work na ka. Nya, diri pa gyud sa YMA. Yes, kuan jud Personally. ang kuan jud ang sa Young Minds Academy jud kay diha nako na realize nga whenever you want something, kung ganahan jud kag kuan ang kausaban sa komunidad, dapat jud ka mo work on it. Dili lang ka dapat magsigig ka ng reklamo. So it's maunang ni ako anjud ko ni appeal jud ko na after I graduated, mag-graduate ako ni join jud ko og mga development works no, kay Remember pa ko, Miss Jen, nga ako'y nagkuyog nimo dito sa area. yes. Nga mo ay gag-guide ninyo dito. So, Oo. atong experience sa community. Na-realize jud nako dito sir no nga wala kanang dili ra di ay ako ang nasa kalibutan kay sa una murag kanang batanon pa nya murag ako ra akong gihuna-huna unsa akong sulubon Napagiday nang inahanglan. unsa ako na nya pagkinan sus daghana pa man di ay jud ang nangilanglan, daghan pa man di ay kaayo nga kuan pwede na akong mahimo nya dili man day ko dapat mahimong selfish no. So dito jud na ako na realize nga naa jud ay ko'y passion to help other people. So mao to after I graduated ni appeal jud kog mga development works nya karon na ako sa Ramona Boitis Foundation nagtrabaho. Okay. Now, arita ni Miss Sandra, no? Nahuman ang YMA, siya, usa ka scholar sa YMA Season 7. Yes, Miss, unsa may naka tukmod nimo? What made you join YMA? So, sir, ang rason gyud nga nung naka-appeal jud kog YMA dili tungod kay nakadungog ko about sa YMA sa radyo parehay. Karon ang natoy upat ka buok mga batan-on nga ganahan sila maka-form kuno og team nya kuwang man sila Wag usa. So ako nga Ikaw mo'y nakakompleto. ako nga nakakompleto nila kay ang una ginahuna kay nganong ako mang idili ang ilahang gusto nga makapurma og team. So kung usa naman gani ang kinahanglan niya ako na to, why not? So mo to siya silbihay nag-push nako. Though wala jud ko'y idea unsa ang YMA, feel gid nako maayo kay pusigido kay sila. So mo to ang ilang giingon nako kay ang kaning YMA kay puro ra gini sila mga batan-on. Nya ako nga batan-on sab kay ay nindot ni siya. Nya ila po kong giingnan mahitungod sa Cool Adventure Camp. Nya ako nga pagkatao kay gusto jud kog mga adventure nya ila kong giingnan nga ang kaning Cool Adventure Camp kay mga challenges physically. So ako ganahan ko nga mahulma akong pagkatao.
sa tanang aspeto, sa physical, sa mental, sa tanan-tanan niya. Gusto pod ko nga kanang makatabang ko sa komunidad niya. Feel sa una kay ay hantod garon di ay kay sa ligbatanon man ko feel jud kay nako nga kung kuan pa na I was called for this, so kung kanang murag vocation ko no hay ba. Passion gid ni ha. Oo, kanang inana so Calling gid ni di ay ha. murag feel ginaw gitawag ko niya. Pero Miss, mangutan ako Yes, nimo sir. sa may mga learnings and reflections nimo during your YMA scholar experience. Kana. So, sa akong pagka-YMA year for 8 months, nakatuna na ko nga importante gyud nga ma-expose ta sa mga panghitabo sa tong palibot. Kay sa ligbatanon pa ta, curious gyud ta by nature. Nya ang kaning pagka-curious nato ato ni siyang gamiton sa maayong butang. So, samtang bata pa ta, dapat natong hunahunahon nga daghang paagi nga makatabang ta sa katawhan. Though dili siya dayon-dayon ang epekto sa komunidad apan ang spark nga atong gisugdan as a youth kay mahimo gayud ni siyang kanang makatabang gyud ni siya pagsugod sa kausaban sa komunidad. Mura ra gyud ni siya maglight og candle. Dili ba light sa candle sila og dayon. So nagi proseso nga magdagkot sa tag posporo ba or lighter niya. Dayon mag-expect gyud ta nga musiga gini siya kadugayan. So inani po ning YMA mo sa niyang nabuhat sa YMA nako as So karon unsa may mga usa lang ka butang o usa ka bakha ka hiyas nimo nga makaingon gyud ka tungod gyud ni sa YMA na develop gyud ko na ingon ani gyud ko karon. Para nako kay ang akong panghuna-huna dili ra kung parehas akong edad. Kanang mas dako pa gyud So siya. murag ni mature na. Oh, marag mature na gyud ko Okay. pero napaghapon akong pagkabata-bataon no. Pero kay, nagsugod ni siya sa imuha kanang gitawag tog mindset, no? Oh, mindset. Before joining YMA, imuha eskwela ra jud, nya batod pa nimo sa imong pagkabatanon, nana ra gyud. But after YMA, grabe gyud ang kausaban, no? Sa imong una sa panghuna-una nya dito na dayon sa imuhang mga qualities and values. Yes, sir. Alright, sus kanindot ana sumoden na siya ang YMA, no mga higala. So inyong nadungog ang mga kasinatian sa atong mga batanon nga nahimong scholar no sa Young Minds Academy sa Rafi mo nga kami sad nag-awhag sad mi ninyo karon nga mo join mo no matod pa ni Miss Jenny simple ra man kayo sad ang mga proseso. Una mo form lang og 5 ka mga miyembro unya kanang naa ni siya yung mga category or generation no nga diin mo ni ang edad no ang generation A 17 to 20 years old unya ang generation B morning 12 to 16 years old. So Miss Jen kung mayon tag generation A kasagaran naa sa college level. Yes, sir. Murag naana jud na sa college level. Unya 12 to 16 high school. High school. So, unya naman to yung mga mangutana, sir, ba nga kanang pwede kanang ang upat ka buok 17 to 20 unya ang usa ka buok kay 12 to 16 dili pwede kay dapat tanan jud sila sa limang silang tanan sa 5 kay kuan jud usa ra jud ka generation. So generation so, di A sila magsagol. yes, dili pwede magsagol unya. Naa sa tuy mga muhangyo nga 21 years old, kay ganahan mo appeal. Of course, ganahan nun ta no, pero ato ang program kay designed jud ni siya para sa 12 to 20 years old. Alright. Now, mangutan ako ni Fernan. Fernan, kumusta naman kakaroon, no? After YMA, ang pangutana, who are you now? Karon sa ko koan kanang karon usa na ko ka kanang batan-on nga nakasabot sa usa ka komunidad kanang kabaw na motabang o kanang kabaw bitaw mo response sa kanang usay kanang mga kinahanglan sa usa ka komunidad. O niya kanang nakasabot na sad ko kung unsay problema sa kanang society sa komunidad niya Yes. usahay part ta. Sa una, mura lang kagwa, no? Pero karon makakita ng kasus, dako mo gid kay din yung problema. Nag-mention ka ganina about kining basura, no? Ug uban pang mga community issues and problems. So para nimo dali na lang kay ka maka-recognize ana. Oh, maka-recognize na ko kung problema na siya niya. Kailangan siya ganang actions. All right. Okay. Now, for Miss Marga. Okay. Miss, the same question, no? Who are you now after YMA? Apan imo lang nang tubagon, Miss. Human lamang nining pipila ka mga minsan.